Okay, for today's video guys, uban ko yung kaapadong karon sa karon dahil natat sa Buhay Station High School karon celebrate sila sa ilahang Foundation Day anniversary. Karong gabi guys atong kaubang ato ang friends si Ms Espina, ang atong SK chairman sa Losong, of course atong kauban din ang ato ang pag-umangkon diri sa Bita, and then atong picturean guys o atong videohan ang ilahang entrance diri sa gate sa Bulis National High School. So of course guys, atong i-visit ang National High School kaani po kuning graduate guys last year. Unya pagsulod nako diri sa eskwelahan sa gate sa Bulis National High School, of course atong gi tagbo ang ilang mga design diri sa Bita. Of course guys, gay nang buntag dahil daw nag-fun run sila, so wala ta ka visit guys nga no na 101 pod basin unja pug mahilantan ta wala mo pangga na to agaray. Pagsulod na ko mura magdiskuhan oy char lang. Grabe kari din na kayo lang stage, grabe ang design, ang lights okay na, of course na puti mga grabe gwardiya civil uy agaray. Suma na lang final design gatri sa stage na nindot kaayo, grabe makakuan sa imong matain din natay friendly ay nga ni sponsor day pod, of course ang iyang ribbon na tagak, so sorry kaayo atong itaod sa ato ang friend bi nga plastic kaayo agaray. Ang dapita guys, nagpaabot ko sa mga kaubang nga judges. Uy, agaray! Judges ka ma'am, agaray! Bitaw guys, iwa ko ilabot kang judge. Igod ako nag-vlog ang dapita sa atong school. So, na-visitor po ko guys. Pagkatataon guys, ating nakita na to ako ang mga followers. O diba, shout out sa akong mga kagwapa nga mga followers. Thank you so much sa support. And pagkatataon guys, of course, lapot diri ato ang mga karabi ka support kanyang mga kagawad o atong secretary diri sa Bulili. So, shout out din mga gwapa kaayo, sexy, hamis, o diba, agaray! Pagkatataon of course ang ato ang program nag-start na, of course opening prayer ana ay nagkamag opening prayer, nag-flag ceremony pagkahuman ana ug naay opening prayer na puray opening speech sakto ba agaray. Ani hatag speech ana ang atong principal diri sa Bulilis National High School, ang gwapa kaayo ug sexy kaayo. First set po na ko karabing buta na kayo. Unya ba katawta na guys, atong ipalaila ang ato ang organizer si JD Dora, ang ako ang schoolmate, of course siya ang pinaka-active diri, grabe aras ka ko active jud kayo. Unya paghuman ana palaila sa atong organizer nga atas ka active kayo, of course gipalaila ang ato ang first judge, of course wala ko kaila pero atong first judge, and out all the second judge nato pinakagwapo na niya garay. Ato ang third judge, karami doon yung mga lagi doon kayo sila guys, mga gwapa, sexy, mga cute. Uy, ginoo ko ang ato ang fourth judge, as gwapa, ato ang fifth judge, karami ang mga gwapa doon kayo. Ako ay kwas corona be, agaray. Ang ato ang fifth judge, karami mga gwapa, sexy kayo. Uy, pagtawad guys, of course ilang ipakita ang mga ilaha mga behind the scene kintahay pod, agaray. Unya, pagtatawad ana, of course nag-start ng ato ang production number. Grabe kay mga gwapa ug sexy kaayo. Oy guys, you know guys, last year nakatry ko ingani nga pageant pero sad to say garibi top 20 pero top 20 gihapon ko agaray. And of course atong MC si Chair Paul and si Ms Mickey. O niya pagkatotoo na guys, ilang nang gi-announce ang ilang mga minor awards. Sakto ba kaapod na minor awards, so biyan-biyangan tinga mga minor awards ta agaray. Unja pala ila ang mga sponsors, so thank you kaayo. Pagkataon guys, ila nang gisuot, ila nang girampa ang ilang mga individual nga mga attire. So grabe kana jud atong panangkamutan kung kinsa jud madaog sa ilang mga professional attire. Kaya of course naning kamot pud tinentaw na sila guys kung kinsay mahimong professional attire for today's video. And another natin supporter diri atong shout out ni Dennis Butawan og ni Eunice Kuray. Thank you so much sa support. Pagkataon of course ila na pong girampa ang ilang final evening gown competition. So congrats kung kinsay may madaog Dennis. So laban jud kayo din dapita, of course ilang gipaso ilang mga final evening gown aras kanindot kaayo uy. Unya patatanan of course ang mga girls kipang kilig kay ngano giharanahan man sila sa ilang judge nga karabi ka gwapo kaayo. So thank you so much guys sir, gwapo kaayo bisan lamig tingog, grabe naman jud ni. Pagkuman sa na of course ki-announce ta ang ato ang final 3. So good luck din yung mga candidates. So muna ni guys ang ato ang final 3 sa male and female category. Of course tain si number 4, si number 8 ug si number 6. Sa female guys nakasulod si number 5, si number 6 and si number 7. So congrats ninyo for the final Q&A. Ireng. You know guys, umuapig og mga pageant mo bini kahit ni ng final Q&A. Grabe jud kaayo. Magamit ang imuhang brain cells. Hoy, agaray. And of course, pag ana of course ni paso ato ang final walk ang ato ang Mr. BNHS 2023. Di matabang ba sa mga kalahi namo? Agaray. Ang ako mga friend, of course, nagminghoy kay mga candidates ko wala ka sa top 3. Kamo na pag-judge dito para ang inyong candidates masud sa top 3. Mr. BNHS Personality 2024 is male candidate number 6. Ms BULHIGH Personality 2024! Get it right. 5!
before mag-end atong vlog, ako nagpasalamat sa mga tao ni tan-aw karon sa tuang video, and of course amping ta kanunay sa atong mga biyahe, and of course wala pa naka-follow sa ang Facebook page, follow na kay para magrasyahan mo sa Ginoo. Kung to daghang salamat.